Napatay ang suspect sa pagpatay sa 17 anyos nga estudyante sa San Carlos. Mayor ug mga konsehal gireklamo na usab sa ombudsman tungod sa basura. Ang kiha gikatawan lang ni Mayor Radasa. Konsehal sa Sugbo mireklamo sa kadako sa deduction sa iyahang sweldo. Mga kahoy nga lawaan giembargo gikan sa usa ka lumber sa Sugbo. Most wanted nga tao sa Talisay, patay. Maayong hapon, Sugbo, Kabisayan, Georgia. Nasulbad na kuno ang kaso matud pa sa kapulisan sa pagpatay sa 17 anyos nga si Karen K. Montebon. Gipatay ang suspect nga si Ruben Fernandez Glenn alias Goryo dito sa isla sa Nasingan, Hetafe, Bohol kagahapon sa hapon. Nagsunod sa aksyon si Jinky Rosit. Gimanduan sa nangu sa task force Karen nga si Senior Superintendent Ray Lindon Lawas, ang Chief of Police sa Hetafe sa paghimuog imbestigasyon sa kamatayon sa suspect nga si Ruben Fernandez alias Goryo. Patay na ang suspect dihang nangabot ang mga operatiba sa iyang gitaguan. Matod sa impormasyon nga ilang nakuha, si Fernandez notado nga tulisan og tigamitan og drogas. We would like to put down the speculation sa mga tao niya. We cannot avoid this nga basin o kaming mga pulis may nagbuhat niya ito. Matud ni Lawas, ang live-in partner ni Fernandez nga si Jenalyn Soon, dakoog na tabang ang iyang pagtudlo sa mipatay sa biktima. Si Jenalyn ang nagtugyan nga to sa mga pulis sa uban nga mga butang nga nakawat ni Fernandez gikan sa panimay sa mga Montebon sa Corinthian Subdivision sa Lapu-Lapu City. Well, there are other things that were declared lost and some of them were recovered also aside from the camera. Dito sa barangay na nasiring na pan sa Hetafe, in the incident site, doon po yung na-recover na jewelry in possession of Ruben Fernandez. Si Governor Junjun Davides iyang bahin, usa sa nalipay sa kalambuan sa kaso. Commend the police po no, sa ilang paningkamot sa pag to catch the killer. Alang sa aksyon, Bisaya, Jinky Rosit. Patay ang usa nga anaa sa listahan sa most wanted sa Talisay City Police. Ang namatay giilang leader sa usa ka pundok sa mga gun for hire. Kini ang giaksyonan ni Ray Pasaporte. Usa lang si Richie Daan sa napu katawo nga anaa sa wanted list sa Talisay City Police Office. Siya napatay kagahapon sa hapon atol sa engkwentro tali kaniya ug kapulisan sa Talisay. Uban sa Provincial Intelligence Branch sa Talisay City Fish Port sa Barangay Tangke. Pag-abot sa naputor, gawas po askinan. Dito magtira ang katong naputor. Tira niya niya. Igo na. Igo niya. Abot siya dito. Aksyon siya dulo. Rakan si Mayo. Si SP1 Rinaldo Solante ang usa sa nakapusil kang Daan. Dihang gitawag siya isip backup ni Inspector Wendell Abiliana, Deputy Chief sa Talisay City Police Station. Hey, doon naman siya kasabot ang saksyon regarding sa ano na ipatirahan. Pero sir, kita mismo sa PIB mo niya. Bira. May kita mo yung nakapusil. Puyong siya bilan. Si Daan giila nga Pangulo sa Gun for Hire sa Dakbayan sa Talisay nga nalambigit sa kasong pagpatay, pagpanulis o pagnegosyo sa illegal nga drugas. Nakani si Richie, ang iyahang kuhan karon ang latest ano niya nga gihimo niyang paginabuhian niya, ni buhi na sana siya og mga legal nga droga. In addition na to iyang gipanguhan nga pwede siya nga i-hire for some of money. The same thing. Si Daan suway panggida sa Talisay District Hospital. Apan nakabsa ng Daan pag-abot sa tambalanan. Nakuha ang usa ka kalibre 45 nga armas og bala, KG9 submachine pistol. O granada lakip na ang bulletproof vest ni Daan. Gidakop sa mga pulis ang nagsilbing lookout ni Daan nga si Arnel Tabar. May abot mo to, Richie. Pag-abot mo to, Richie. Namin ang blay pulis. Doon na kayo niya rin, Richie. Naog na Richie Bira. Yako. Nung sakay sa purwepor. Huwag na ibok. Gitakan ko. Niya, Richie. Layo kayo kasi ako sa gamotor. Libirahan natin nun. Alang sa aksyon, Bisaya. Ray Pasaporte. Yeah!
Konsehal sa Dakbayan sa Sugbo mireklamo sa usa ka privilege speech sa kadakusayang withholding tax. Apan sumala sa laing konsehal, miabot na sa pinakataas nga income bracket ang iyang annual income mao nga misaka usab ang withholding tax. Kinigaksyon na ni Ray Pasaporte. Mireklamo ang usa ka sakop sa City Council sa kadakusayang withholding tax sa ilang sweldo matag buwan, matud ni Konsehal Bebs Andales sa iyang collective privilege sa sesyon sa City Council. Di lang siya mao inapiktuhan ni ini og apil ang mga empleyado sa City Council. Mikabat og 20,000 pesos ang iyang withholding tax sa iyang sweldo. Sumala sa iyang nasayran sa accounting department, withholding tax kini sa performance enhancement incentives nga wala pa madawat sa mga kawani og opisyal sa City Hall. The accounting department preempted the move by the City Council in approving the PEI, which until now still hanging. So why is it that the accounting department deducted an increase the withholding tax of the members or the employees of the City Council? Matud sa konsehal, illegal ug unlawful ang advance withholding tax adjustment nga gihimo sa accounting office. I would ask the accounting department, if we receive the PI, then that's the time perhaps we have to deduct. Not at this point in time when... Alang kang Andales, dili pa angay himuon ang adjustment sa withholding tax kay wala pa'y klaro kung maaprobahan sa konseho karong tuiga o sa sunod tuig ang bonus. Apan matod ni Konsehal Noel Wenceslao, nisaka ang ilang withholding tax gumikan kay nisaka sa mas taas nga tax bracket ang ilang annual income. Anaa sa 32% ang maximum withholding tax sa pinakataas nga tax bracket. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte. Ipaimbestigar sa hepe sa Police Regional Office ang gihimong pagpatay sa suspect sa kamatayon sa 17 anyos ng estudyante sulod sa ilang balay. Matud sa hepe sa kapulisan sa rehiyon, dili makiangayon ang pagpatay sa suspect. Kinanggaksyon na ni Edwin Cañete. Gimandua ni PRO 7 Director Tam Banyas ang kapulisan sa pag-imbestigar kung si Kinsa ang nakapatay ni Robin Fernandez, ang suspect sa pagpatay ni Karen K. Montibon. Mato ni Banyas nga igon lang na abtan sa kapulisan nga patay na si Fernandez dito sa isla sa nasingin sa Hitafi, Bohol nga wala na ikinabuhi. Apparently lifeless. Eh nung tiningnan nila, ano na, yun nga pala, yun yung tao na kanilang hinahanap. So my instruction for the SITG was to look into the matter as to who killed the suspect in that the Montibon case na atong we were trying to solve. Mato ni Banyas, dili makatarungan ang pagpatay sa suspect og mipasalig nga magtamud ang kapulisan sa human rights. Observe human rights law enforcers or human rights practitioners. Ipasusi usab ni Banyas kung si Kinsa ang makadawat sa 500,000 nga reward money nga gitanyag sa kagamanan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Si Fernandez gitudlo sa live-in partner nini nga mao ang nagpatay ni Karen K. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete. Gikalipay ni Cebu Governor Junjun Davide ang report sa PRO 7 kabahin sa pagkunod sa crime incidents karon sa Sugbo. Matod ni Davide na tagbaw siya sa gipresentar nga report ni Senior Superintendent Ray Lindon Lawas. Gipresentar ni Lawas sa ang accomplishment sa kapulisan gikan Enyero hangtod Agosto ning tuiga atol sa Regional Peace and Order Council meeting. Sa kampanya nila batok sa legal nga drugas, miabot og dulaan 144 million pesos ang balor sa mga nasakmit nga Cebu, samtang 4.8 million pesos ang sa marijuana. Malampuson usab ang APEC hosting sa Sugbo tungod kay why APEC related incident nga natala ang kapulisan. Nalipay ta sa performance atong Regional Police Office today. Especially in terms of securing the delegates sa APEC. Mukandidato pagkamayor sa Lapu-Lapu City mikiha sa mga opisyal sa Dakbayan at tubangan sa Ombudsman tungod sa iyang nakita nga problema sa basura.
Susamang kiha mausab ang iyang gipasaka matag lansar niya pagkamayor sa maong dakbayan. Ang aksyon gisunda ni Jinky Rusit. Sa buwatan sa Office of the Ombudsman Visayas, subli na usab nga gireklamo kaganiha sa negosyanteng si Efrain June Pelaez Jr. sila Lapu-Lapu City Mayor Paz Radaza, lakip ng 11 ka mga barangay kapitan tungod sa problema sa basura sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Agig ebidensya sa mong reklamo, gipakita ni Pelaez ug sa iyang congressional candidate nga si Rene Espina Jr. ang mga hulagway sa basura nga giingong gipasagdan lang sa administrasyon ni Radaza. Kini ang nag-aghat kanila, pasaka og reklamo may kalapasan sa Clean Air Act ug Solid Waste Management Act. A few years ago, notices to sue. We actually filed the case. Walang gihapon lagi. So, what we're doing is we're filing this case now, no, which is... Giklaro ni Pelaez nga ang subling pagpasaka niya sa mong reklamo, wa nagpasabot nga namuliti ka sila, labi na kay subli siyang magpapili sunod tuig. That's why we filed the case also against former ombudsman, assistant ombudsman Apostol, no? Because we feel that dugay kay mo decide unya paguman, it's just dismissed without prejudice ba. So in other words, malaumon ang grupo ni Pelaez nga ning higayon na di naunta katulgan sa bagong ombudsman ang maong reklamo. Ang dakbayan sa Lapu-Lapu lang mao ang bugtong syudad nga adunay operational materials recovery facility nga gigamit sulod na sa pipila ka tuig. Igor ang mikatawa sa Lapu-Lapu City Paz Radaza sa bag-ong gipasaka nga kaso bato kaniya sa buwatan sa Ombudsman for the Visayas. Kanang anyway, when I sat down as a mayor and even before I keep on commenting, in fact, magsigi na lang manggani kung yaw-yaw kang Colonel Radu because he really had to do their share. Samtang nagtuo ang kaatbang sa politika ni Mayor Paz Radaza nga ang kamatayon sa 17 anyos nga si Karen K. Montibon, epekto sa iyang giingon nga narco-politics sa siyudad sa Lapu-Lapu. Wa hinunhingan Lene Pelaez o Rene Espina ang mga politiko nga gipasangin lang protektor sa iligal na kalihukan sa Lapu-Lapu, apan siya miingon nga sagad kini makita sa mga kabaranggayan. Ang nagpatay sa dalaga nga si Ruben Fernandez, giingon nga tiggamitan o gidili nga drogas. There are pushers everywhere. Don't tell me they cannot find where the drugs are coming from. There has to be a protector there. So, you know, we have been complaining about this and saying this for some time now. Si Rene Espina siyang bahin mi pasangil nga nagkatag na ang droga sa Lapu-Lapu City. Siya mi butyag nga makita kinigikan sa basak, paingon sa Punta Engganyo. Pero this is a kind of basura. These are the social ills of a society. Huh? Kini ni lapad na ni Ugmayo tungod kay daghang toleration. Alang sa aksyon, Bisaya, Jinky Rosit. Duna na special lane nga ibutang ang COMELEC alang sa mga PWDs, senior citizens ug mga mabdos nga upaubos sa biometric system. Kini alang sa mas paspas ug hanay nga sistema diha sa maong buhatan. Kini ang giaksyonan ni Ray Pasaporte. Dugay na nga gipatuman sa Commission on Election ang panawagan sa City Council nga magbutang og priority lane alang sa senior citizens, PWDs ug mabdos nga mopaubos sa biometric system alang sa eleksyon sunod tuig. Ang COMELEC North District sa Cebu City nagbutang na niini apan temporaryo nilang gihunong dihang namatikdan nga dili pa kaayo daghan ang buot magparehistro sa ilang buhatan. Ato nang kuanon ato nang butangan yung linya. Wago na nato na suspend yun na nato implement tungod kay atong niagi mga buwan, di man daghan kayo ang kaparehistro. Nasuta sa COMELEC nga sa miaging buwan, nag-anam na og kadaghan ang nagparehistro labi pa kay kutob na lang karong Oktubre 31 ang katapusang adlaw sa registration alang sa buot mubutar sunod tuig. Nagplano ang COMELEC nga mopahigayon og satellite registration sa mall aron maakomodar ang tanang butante. Kanang convenient mag-request mo bugnaw kunya baka lingkod mahimutan gyud ba. Malaumon si Sarno nga makabot nila ang target nga 5% sa total number of voters sa North District. Din pagkakaroon, anaapa sila sa 4.22%. Gituuhan nga moabot og 15,000 ang total numbers of voters sa Cebu City ang dili makabutar sunod tuig. Gumikan kay wala nagpa-biometric sa ilang buhatan. Matod ni Sarno,
bisan og holiday bukas ilang buhatan aron walay rason nga dili makaparehistro ang mga tao. Alang sa aksyon Bisaya, Ray Pasaporte. Sa labing unang higayon sukad namatay ang 17 anyos nga tinunan sa San Carlos, nag-atubang na kaganina ang inahan niini ug ang live-in partner sa suspect sa pagpatay sa iyang anak. Inahan ni Karen K. wa makapugong sa pagbasol sa gikonsiderang niya nga higala sa kamatayon sa iyang anak. Ang aksyon gisundan ni Ryan Sorote. Ako'y pagsunda kay Rakit mo kung ano yan ka ng gihulagway niya sa Vicente Barangay Captain Cyrus Iyas nga usa ka notadong kawatan ang sospek sa pagpatay ni Karen K. Montibon nga si Ruben Fernandez. Nasuwito si kapitan sa sospek kinsa ni Puyo sa ilang balay sulod sa upat katuig nga iya usab pariente. Bisan sila, gikawatan usab ni Ruben og mga alahas. Gawa sa pagpangawat, notado usab si Ruben nga sugarol og mangingilad. Nangawat din sa mua. Last niyang gawat is mga alahas na ginsa kong iksoon nga nagkantida itong mga 100,000. Ipangprinda niya, nalukat na mo mga 38,000. Gikumpirma usab ni Kapitan Iyas nga kinawat ang motor nga gigamit sa pagsibat sa suspect. Gimakak usab sa kapoy ni Ruben nga si Janeline nga doon na siya'y kalambigitan sa krimen. Waki ni Magdahom nga mabuhat sa iyang kapuyo ang mupatay. Pwede ko magkuhan niya. Sa akin akong konsensya, limpyo d'yon. Suod na higala ang pamilyang Sun o ang inahan ni Karen nga si Melinda nga kanhi magsilingan. Sa kasuod nila, si Melinda ang padadanog kwarta sa egso ni Janeline nga tuwa sa Hawaii. Apan wa makapugong si Melinda sa palagtubang nila ni Janeline nga iyang gibaso sa kamatayon sa iyang anak. Maso mo sa balay patan, ang patan mo, gipatan, ang pati kang bugas? Sa bahis ka, ayaw mo. Nabaga mo na ang hayop mo. Inyong kinaboy, kulang pa sa kinaboy sa akong anak. Gipresentar usab sa Special Investigation Task Group Montibon ang mga nakuha nila mga ebidensya nga nagpaligon sa ilang kaso batok sa napatay nga si Ruben. Lakip na ini ang kamera, cellphone, mga alahas, mga bag o sinelas nga pulos gikawat sa suspek. Nakumpirmar sa CCTV footage ang pag-abot nila Ruben o Janeline sa panimay sa mga Montibon o ang pagbalik sa suspek aron mangawat. Miyato bang sa mag-asawang Montibon ang tulog ang mga saksi sa kapulisan nga nakatabang sa ilang investigasyon? Gipresentar usab sa task group ang usa ka komprehensibo nga timeline sa mga panghitabo sa wak pa ang krimen hangtod nga napatay si Ruben sa Bohol. Gisubay na to, hangtod nga na-consolidate na to, connecting sa mga ebidensya o mga testigos. Way nahuna-unaan sila Lapu-Lapu City Director Armando Radok sa posibleng matagaan sa tunga sa milyon nga reward sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Gitugyan ni Lapu-Lapu City Mayor Paz Radas ang pagtino sa makadawat sa reward sa City Legal apan matod niya kinahanglan mo umulog komitiba alang sa paghatag ini. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote. Sa mga balita sa gawas sa nasod. Mag-meeting ang mga leader sa European Union alang sa usa ka emergency summit tungod sa migration crisis nga ilang nasinati. Mga ministers mipabor sa pag-relocate sa kapin usa ka gatos ka mga libo ka refugees. Mga interior ministers dali-dali nga miuyon nga bahinon sa mga European Union countries ang mga bag-ong nangabot nga mga refugees. Gisupa kini sa mga nasod sa Hungary, Czech Republic, Romania ug Slovakia nga matud pa gipugos ngadto kanila. Kini mao ang pinakadako nga migration crisis nga naitabo sukad sa Second World War. Gisugat si Pope Francis ni President Barack Obama sa iyang pag-abot sa Andrews Air Force Base sa Washington gikan sa iyang pagbisita sa Cuba. Magpabilin ang Santo Papa sa Washington sulod sa tulo ka adlaw sa dili pa kani moadto sa New York og Philadelphia. Siya mutambong sa World Meeting of Families sa Philadelphia. Gimbitar usab ang Santo Papa sa nga moadres sa US Congress ug gikatakda nga moatubang sa mga opisyal sa United Nations. Kini ang iyang unang pagbisita sa United States. Last year,
mga elite nga sundalo nga nagpaluyo sa kudeta sa Burkina Faso wala mutuman sa ultimatum sa pag-surrender ngadto sa mga sundalo sa loyal sa nga loyal sa gobyerno. Kapin usa ka libo ka mga presidential guards ang nagpaluyo sa gihimo nga coup. Gikahadlukan nga dili madayon ang eleksyon nini. Karong Oktubre aron mahibalik ang demokrasya human napukay napukan ang dugay na nga gipanggagamhanan ni Blaise Compaore. Matod sa leader sa coup, maguwat sila sa mediation sa mga West African regional leaders. Matod ni General Gilbert Diendere, dili sila gusto nga magkigubat apan manalipod sa ilang kaugalingon kung gikinahanglan. Ang army chief nga nagkignegotiate sa coup leaders, nagkanayon nga hatagan nila og igong panahon ang mediation efforts. Hola mga kapatid, ha Pilipinas Wednesday afternoon. Subli na usab nga magtigi ang student bakers gikan sa nagkalain-laing top culinary school sa tibuok Kabisayan alang sa second season sa Julius Chief Baker Student Edition Extreme Bake Off. Ang comeback season sa maong kompetisyon makita na sa telebisyon sugod Oktubre sa naginusarang Happy Network sa Pilipinas, ang TV5. Tumong sa mga reality TV show nga maipakita sa mga student bakers ang ilang kahanas sa pag-adapt og mga bagong recipes nga mahimo nilang ikapasigarbo sa publiko. Gawas nga makat-on sila gikan sa mga veterano sa kusina, oportunidad na sab sa mga partisipante nga ipakita ang ilang skills at tubangan sa telebisyon og maninyuha nga modaog gikan ining talagsaon nga programa sa Julius. Ang comeback season mag-feature og siyam ka mga episodes nga magsugod karong Oktubre hangtod Disyembre ning tuiga sa TV5 sa Visayas ug Mindanao samtang ang Luzon sa Cable TV. Nagkaroon tayo ng season 2 kasi ang daming magagandang feedback last time nung nag-Julius Chief Baker season 1 tayo. So we said sige we'll have another run. We'll have the season 2 but this time we'll make it a little more exciting. So things like lagyan natin ng parang time limit, no? Tapos yung mga ingredients na available, kung ano lang ibibigay. So ganitong mga challenges yung mga gagawin natin this time. Ang host sa maong show mao si Michael Carlo Lim, inubanan sa iyang co-host nga si Chef Jed Gahudo. Maoy usa sa ang iyang atangan ining reality show tungod sa daghang mga challenges ug surprise ingredients nga ipahibaw atul sa shooting day mismo. Kini naglakip apan dili limitado sa healthy breads, fried breads, loaf breads, bread with fillings, Pinoy delicacies ug holiday celebration cakes. The showing will be done on October 19. So that will be 9 episodes. So kung ano man yung products na bagay sa Julius customers, yun pwede nating ilabas. So ang gagawin natin yan is kung ano man yung mga recipes na meron sila, we'll take a look at it. Tingnan natin kung match ba in terms of quality and also in terms of pricing to the Julius customers. And then, pwede natin yan i-introduce sa mga bake shops natin maybe in the next few months. Ang mudaog nga tunghaan makadawat og 300,000 pesos nga cash samtang ang mudaog nga members makadawat og tag 30,000 pesos matag usa. Ang mga participating schools dunay dakong tsansa nga makadaog og additional cash prize nga 100,000 pesos. Busa, good luck sa atong mga competing schools sa Julius Chief Baker. Og alang sa walay karapusang mga showbiz chismis, ubani ko ninyo matag alas 7:30 hangtod alas 9 sa buntag, Lunes hangtod Biyernes sa Rated JP sa Radio 511.9 News FM Cebu. Alang sa mga nag-unang happy news og lights, camera, action, showbiz, kini si JP Laucotsera og ang atong word of the day nagkanayon. Ang baklang retokada, mapera at maganda ay bakla pa rin, agay! Dekado rin ang mapera. Pero atong headline news sa Attorney Georgia, no? We hope that kaning solution na karon sa case, no? Will put kay a period Montebon. Yes, kay daghan ang napiktuhan nga atong mga estudyante, ilabi na ang San Carlos nga a lot of our students are wearing black. Yes. No? You know, not only in that case, I mean, there are a lot of heinous crimes that have happened. Mm. And one of my kwan is Attorney Alegres also that until now have not been solved. Mm. So, I don't know, maybe fast, I don't know.
Well, we hope nga kanis yang maong solusyon karon, no? Is already a message nga paspas na lang nga masulbad ning mga kaso, no? Well, some say that they have to give rewards, but my only kanang hesitation about rewards, maybe there are a lot of people who will come up and then, you know, just to get the reward money, but not really, you know, make up stories and it will go on the case and everything. But apparently, it did help with the Montebon case. Well, we hope nga sa tanang kaso sa imong gingon, no, masulbad na gyud, no, na nay mga kapaspasan sa pag-imbestiga ug paghatag og solusyon. Yes, but I don't also really agree with the reward money because anyone who would know something should really come up in the first place and say something. Well, we'll see. Yes. Maukadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soko. Mga balita nga pundasyon sa ligdong nga opinyon ug konkretong solusyon. Ako sab si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutob sa balita. Aksyon! Aksyon!